Kuya ginasad ko ninyo man. Tanasag ko magpalit na sad ko pan. No. 2 degree ra dire. Mag-walking ka, mag-walking. So, look at the view. So, dala exercise na po ni guys. So guys, nakapalit na taog. Napuno na akong bag. Puno na akong bag. Nagpalit ako og brooch. Ayaw kayo palitan ng brooch yan guys eh. Magmas lang ko para di kayo tagnaw. Hangin, ang hangin dali guys kaya tagnaw pa ayaw. Sarap na sa ta. Ato na sa bukid. Napaman sa itindam dere. Butong sa baligyan na nila dere oh. Napi balik. Nya sa guys kay naidagan auto dere. Nagpalit og pangwagati ang sadan. Nagsigat na mga auto sa kalsada. Kita mo. Nara sila galmigas din tanawon. Sa akong kuan kamera. Ang mga auto mura og galmigas. Na. Kabaw mo pila ang drive dara tatita 100 every 1 hour ang kakusog sa ilang padagan dara. Pero kung ako'y mo drive kutob ratag 80 kutob ratag 80 kay usay ma 100 usay ma 80 ragid siya kaning wala pa tamaan na drive. So nasata sa kakahuyan mag-walking day ko everyday. So para mawag ta na itong kabili lang. Pakilingaw eh. Anaram sa akong naong ragid na ako. Ayaw na naong. Zaon taman. Silang na ito. Pakita ko sa bakay. Na ikaw sa ako na. Mami sa syudad ato. Nindot kay kani nga mura siya mall pero dili siya mall. Pero nay baligyan nagsanina sa ubos ug sa taas. Second floor siya. Second floor or third floor na basta dako siya. Ano? Na building. Hala nag video bitaw ko dito. Badlong bitaw ko. Video ko kay nindot man kay mga Christmas decoration nga to. Badlong bitaw ko.
Kay bawal pakita ang portahan o ang stair. Mana dili na lang ko kumpiyansa mag video sa mga karsada dili kay basin bawal or unsa ba. Upload ra ba nato sa social media. Medyo ko ka nang nakabuhi sa kuwan ay. Ako nakabuhi sa koral. Tagsabi ko magawas kayo kaya tugno kayo. So hi guys, pakitaan mo kung saan napalit ganiha sa katong diba nag-booking ko. Mana nga tong napalit. Mana kong ipalit na bed. Brooch. Panahapon. So, nasa tayo. Nakailis na ko. Okay. Ito ko palit nga ang ane. Ang sa ako nang gikaon. Dua round gipalit. So, wala na siya. Prepare na ako sa pagkaon para panihapon. So, prepare na ko is dili may mag-rice, dili may magpatatas or noodles dili. Diet mi karon joke. Patay mais salad dire. O egg, patay cheese, o butter mura mga atong panihapon. Muna mong panihapon karon adlaw. So